Kumusta? Hello everyone. Ani ano usab kining inyo ang pinangga ba ninyo ang nanay, inyong lula, inyong tita Lu nga kabuhionon nga pareho sa kadaghanan, no? So today atong hisgut-hisgutan kon unsa gyud ang insakto nga sleeping position ni adtong mga kabuhionon or naganto sa acid reflux. So kibaw kay ko ani kay usapog ko sa pinangga kaayo ni anang kabuhi, no? So, usa sa problema ni anang acid reflux, mao ka ng paghigda nato, no? Unsa gyud ang ato ang position kung matulog. So, ang mga doctor nag-advise ka nato nga manihapon kita 2 hours before sleeping time. So, kung pananglitan manihapon tag alas 7, 10 o'clock pa ta matulog. Anya before ana mag walking usa, no? Move aron mo settle aron mo settle ang acid, no? Diha sa to ang tiyan o dili na kini mo backfire, dili mo balik ba, no? Kay the tendency is kung muhigda kita or mo lingkod ba ka, ako di ko pwede bisag maglingkod, no? I have to walk, stand, dayon lingkod ka jud din mo tindog na pod, no? So munay ako ang activity after sa panihapon. Kung mukaon tag 6 o'clock, so 9 o'clock matulog na. Pero kung dili gid kaya nato nagyoy panahon nga katulgon jud ta kaayo, no? So ani na lang in general ang ato ang pagkatulog kun mo ni ang ato ang bed ana gina siya medyo slanting, no? I-slant gamay, i-recline gamay mo ba na recline 45 degrees aron ang purpose ana aron dili mo saka ang acid, dili makasaka, no? Ang acid. So ingon ana lang siya, so alugnan or ang katre inyong i-wedge ba ninyo 45 degrees aron dili makasaka ang acid, no? And then matod pa pod or experience gihapon nako kay kaninyo ang tita Lu or nanay baka ha or ay lang po na lula. No, ako gini problema. And so og comfortable ra ko maghayang, okay ra po nako ang manghayang, pero usually ang mga doctors mo advise nga ari sa left side, no? Left side, so naka-incline gihapon, no? Left side bali ang ato ang paghigda because walay acid diha nga makasaka because kada bitang ato ang tiyan murag bitaw na siya, murag ana bitaw na siya medyo, no? Ang structure niya sa ilalom. So kun arita sa wala kaayoy ko andiha. Unlike og dirita sa tuo bupaingon sa right side, ma-feel ginako ang aslom nga musaka, no? Basta sa right side, ma-feel ginako. Ako ginang experience muna nga dili ko ganahan mag-ari sa right, either maghayang or left side. So mao nay best sleeping position ni adtong mga tawo nga nag-anto sa acid reflux or kanang gitawag natong kabuhi, no? But then in my case also, I am also diagnosed nga dunay enlargement of the heart. Di pod pwede di ay kung ana sa left side kay ma-pressure ang heart. So ma-pressure ang achy, breaky heart kung adto sa wala. So ang medical advice pod ari ka sa tuo, no? Ari ka sa tuo aron ang heart dili pod mahago kaayo, no? Dili pod pwede hayang kay unsa to ilang reason murag mo kuan ra pod siya, no? Mo sa bato. So ari sa wala. Nakaron, what must I do? Nga nagsuffer kog acid reflux, dili pwede sa tuo kay musaka ang acid. Na may enlargement of the heart pugo, di pod pwede sa wala kay musakit baya gyud, ma-pressure ang heart. So inko saon man nako ani ron Lord, patay na ko ani. So ang akong solution to the problem maghayang sa gyud ko primero, no?
pero naka-incline, naka-inana, no? Hayang ko dayon, pray. Usually, before going to bed, I talk to God. I talk to Him anything under the heat of the sun. No? So, inana maghayang-hayang ko, then mag-pray dayon. Ako na lang makuanan nga, makatulog na ko maghayang. So, wala na ko'y problema kung nagtakilid ba ko sa wala, nagtakilid ba sa wala, sa tuo. So, all I know nga, pagkabuntag, buhi paghapon ko. So, I think that is the best solution. Talk to God. Bahin sa problema na to nga, saan ko ni pagkatulog? Sa kabuhi or acid reflux, wala problema kung wala mo enlargement of the heart. Pero, for those people who are also suffering from enlargement of the heart, and yet dunay acid reflux, just like me, maghayang lang sa tanayon ang ato ng nature, ang nature na sa atong katulugon mo imo mahibalokon takilid sa wala or sa tuo. And then ato na lang mahibaw-an nga we are still alive and kicking the following morning. So, mauna siya no, mauna nga akong ika-advise sa mga nag-antos og acid reflux. Dili kita pwede mag-flat. Dili pwede mag-flat kay ang heartburn, ang atong isumpagos, mura po dahil mapaso, no? So, maunay atong sakit kabuhi, OA kayo siya, no? OA kayo. But then, kung makailan na kita niya, unya kanang we have grown accustomed sa iyang kinaiya, okay man ang acid reflux. Pag na unsap niya, kung mura maging tikig na po. Basta lang ni magkatiguang na to. Go back to our topic. So muna, no? Bawal nang ingon ana nga posisyon. Bisan sa dunay mga heart disease, dili na pwede ana. Medyo ana gyud, no? Ana gyud. So, mao lang to. Usa karon ang atong sharing. So, I hope do na tayo na learn. We have learned something new today. O di lang kay nato tas-on kay kapuyan mo maminaw, no? Kapuyan mo maboard dayon mo. Malkansi ta sa AVR na to, average duration. Hello subscribers. Thank you so much for clicking the word subscribe and the like. Pa-like pod naman. So, if you like the content, kung bago pa mo, if you like the content of this channel or this video, feel free to click the word subscribe and the bell button for further notification. So, have a good and godly day everyone. As usual, ang Diyos na higugma kanato. To the point nga, iyang sugal ang iyang kaugalingon. Sugal ba? Dili sugal, no? Nasayop tingali ko. Iyang gi-offer ang iyang kaugalingon para sa iyang gugma na to because He cares a lot. Excuse now. Napagaw na po akong tutunlan kay gatabi, no? Wala ko'y COVID. Inaani lang ang dunay acid reflux mo. Kuan naman gud ang tutunlan. No? So, bye-bye for now and please stay as pretty and handsome, no? Kanunay. Sa hangtod sa sunod, no? Please suggest po mo sa comment section unsay gusto niyo nga topic nga atong hisgut-hisgutan. In my own little way, basig doon na po ko naibawan gamay, ika-share na ako. Disclaimer, I am not a doctor once again, no? I am not a doctor, just an ordinary 411 PWD single since birth. Inyong ang titalo, inyong ang nanay, or whatever, inyong ang ate. No? So, a retired librarian, so daghan kong research, pero sa medical field, wala ko, experience running ako. So, bye for now, and please take good care of yourself because love you guys.